Gialarma ang usa ka lalaki sa Mandawi City kay armado. Ang aksyon sa pagdakop kaniya giingong misuway sa pagsukol ang suspitsado. Anang report ni Nico Sereno. Arestado sa kapulisan ang armadong lalaki nga gialarma sa may barangay Paknaan. Ni aksyon pa kuno kinig sukol maong giunhan ug natapsingan. Nakuhaan ng suspect og 45 nga armas ug mga bala. Nikuha sa iyang armas ug mi attempt po pusil sa ato ang pulis and mauna nga wala man sad na ipo. So ang kauban sa kaning gitulod sa katong mga nag-respond mo'y ni retaliate, mo'y ni pusil ni ining suspect nato o mauto na igo siya sa iya nadaplisan siyang shoulder ug sa may tiyan. Gawa sa armas nakuhaan sab siya ug moabot sa 12 gramos sa gituuhan nga shabu. Gibanabanang mubalor og 81,000 pesos. Gipaladman pa karon sa kapulisan ang investigasyon sa background sa mong suspect ug ubang gikalambigitan niini. Actually sa pa lang sa gyud nga kita sa ato ang kapulisan mailhan sa gyud nila nga paltik ni siya. So caliber 45 ni ang nakuha nga armas, paltik, pero still to make it sure ang ato ang pulis mangayo ng gihapon sa iya papel. Shadow. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.